Maayong buntag mga higala ug magpadayon na usab kita sa atong pagtuon dinhi sa mga buhat. O diya kita karon sa ikatulong pagmisyon ni Pablo. Sa miaging episode mga igsuon, nahibaw-an nato nga nawalihan ang tibok Asya pinaagi sa mga tinun-an nga gitudloan ni Pablo dito sa tigumanan ni Tirano sa Episo. Atong nasayran niya daghan na suko kang Pablo dito sa sinaguga sa Episo. Mo'y hinungdan niya mihawa siya dito ug ang mga tinun-an niya mga lalaki gidala niya dito sa tigumanan ni Tirano. Ug dito niya ginatidluan ug pinaagi niini daghan ang ilang gitanom nga mga iglesia sa tibuok Asya. Daghan usab ang mga mituo kang Hesus sa Episo ug giundangan nila ang pagsimba kang Diyosa Artemis. Ug pinaagi niini naapektuhan ang kita sa mga platero. Kay wala na kaayo nga pamalit sa mga urna nga ilang gipanghimo gikan sa plata. Busa si Demetrio nga pangulo sa mga platero nagdala og dakong kaguliyang ug ila untang dagmalan si Pablo apan wala nila maapsi. Busa gidako pinuon nila si Gayo ug si Aristarco nga mga tinudluan ni Pablo ug gidala nila paingon sa tigumanan. Apan gibadlong sa sekretaryo sa Episo ang mga platero ug giingnan niya sila nga kun naa sila'y sumbong batok kang bisan kinsa kinahanglan nga dad-on nila sa hukmanan ug dili sila maguliyang ug magsinamok. Ug dayon gipauli niya ang mga tawo. Wala sila'y nahimo. Bisan pa kung nagpagubot sila sa daghang mga tawo, bisan pagdakpon unta nila si Pablo, wala man nila madakpi si Pablo. Ug wala pansina sa sekretaryo kini nga mga kaguliyang pinaagi kang Demetrio. Nahibaw-an nato daan mga igsuon nga daan nga plano si Pablo nga moadto sa Macedonia. Pero basin tungod ni ining kaguliyang ug tungod kay delikado na ang iyang kinabuhi dito sa Episo, nadali hinuon ang iyang paglarga kay pagkahuman niya pagpanamilit sa mga tinun-an migikan siya paingon sa Macedonia. Siguro makapamasin kita nga tungod ni ining kagubot nakadesisyon si Pablo nga mubiya na lang kay basin ang iyang hunahuna kung magpabilin siya dinhi basin naapay mga igsuon o mga tumutuo nga mahimo nga makaantos na pud tungod lang sa iya. Usa nakadesisyon siya nga mubiya. Balikon sa nato pagbasa ang mga bersikulo may tungod sa plano ni Pablo sa pag-adto sa Macedonia dayon sa Akaya ug hangtod pagani sa Jerusalem. Mao kini ang mga plano ni Pablo nga iyang adtuan gikan dinhi sa Episo. Basahon nato kini ug kini nga mga bersikulo nabasa nato sa miagi diya sa mga buhat kapitulo 19 bersikulo 21 hangtod sa 22. Unya human niining maong mga hitabo si Pablo mihukom diha sa espiritu sa pag-agi sa Macedonia ug sa Akaya ug sa pag-adto sa Jerusalem. Nga nag-ingon gikan dito kinahanglang muduaw usab ako sa Roma. Sa ato pa mauning mga plano ni Pablo. Kung atong makita sa mapa, nagsulti siya nga kinahanglan siya muagi sa Macedonia, dayon sa Akaya, o sa laing bahin nga tawgon og Grisya, ug muadto pa gid siya sa Jerusalem. Ug gani pa nagplano pa siya nga bisan hangtod sa Roma magmisyon siya. Maoy tumong o plano niya gikan niini nga sulat nga bag-o nato gibasa. Bersikulo 22. Ug samtang gipaadto niya sa Macedonia ang duha sa iyang mga katabang, si Timoteo ug si Erasto, siya mipabilin una didto sa Asya. So sa ato pa gipauna niya sa Macedonia si Timoteo ug si Erasto, apan si Pablo naa pa siya sa Asya. Sa ato pa ang plano ni Pablo muuna siya sa Macedonia ug human dayon sa Akaya ayha siya moadto sa Jerusalem. Ug gani gipauna niya ang duha niya kakatabang nga si Timoteo ug si Erasto didto sa Macedonia. Ug diya sa mga sulat ni Pablo paingon sa mga iglesia kay wala niya isulti kung unsa ang iyang tumong anong gipauna niya si Erasto ug si Timoteo didto sa Macedonia. Gikan niini sa mga buhat wala nato masayri kung unsa ang iyang tumong.
apan pinaagi sa mga sinulat ni Pablo ngadto sa mga iglesia, mahimbaw-an nato kung unsay iyang tuyo sa pag-adto sa Macedonia ug sa Akaya. Kay wala kini hisguti ni Lucas diri sa mga buhat, pero gihisgutan ni Pablo sa laing mga sulat. Unsa kini nga laing mga sulat? Ug ang anlan og sulat ngadto sa mga iglesia sama sa 1 Corinto, 2 Corinto, Efeso, Pilipos, mao ni ang mga gahisgutan nga mga sulat ni Pablo sa matag iglesia. Ug masayra nato didto kung unsa ang iyang tuyo nganong moadto siya sa Akaya, Macedonia. Sa dito pa si Pablo sa Efeso, gisulatan niya ang iglesia sa Corinto sa sulat nga ginganlan og uno mga taga-Corinto. Ug ang sulod niini nga sulat, gibadlong niya ang mga igsuon sa Corinto, kay ang uban kanila na backslide o sa ato pa mibalik sa sala nga ilang giundangan sa una. Ug karon nibalik sila sa pagpakasala. Busa gibadlong sila ni Pablo sa iyang sulat nga ginganlan og uno mga taga-Corinto. Ug murag si Tito ang gipadad-an ni Pablo niining sulat paingon sa Corinto. Si Tito mga igsuon usa ka sulugoon sa Ginoo ug tinun-an ni Pablo. Ug gani pa adunay sulat ni Pablo nga gidagnayan ug gisangay sa iya ngalan nga Tito, ug masayra nato kung unsa ang uban niya kahimtang ni Tito didto o kung unsa ang iyang sulat nganong gisulatan niya si Tito. Si Tito usa ka sulugoon sa Ginoo ug tinun-an usab ni Pablo. Ug siya mao'y gipadala ni Pablo sa sulat para sa mga igsuon dito sa Corinto, ug ang ilang sabot mao kini. Pagkahuman niya paghatod sa sulat sa Corinto, magtagbo sila ni Pablo sa Troas kung makaabot na si Pablo gikan sa Efeso. So sa ato pa makita nato gikan dinhi sa mapa nga si Pablo dinhi sa Efeso, gipauna niya si Timoteo ug si Erasto dito sa Macedonia ug dayon dito sa Akaya. Apan si Pablo nagsulat dinhi sa Efeso para sa mga igsuon padulong sa taga-Corinto ug dayon si Tito ang iyang gipadal-an. Ug dayon nagsabot sila nga mutagbo sila ni Pablo ug si Tito dito sa Troas, apan wala sila magkita dito. Wala man si Tito dito sa Troas, busa nalibog si Pablo ug wala makahimutang kay nabalakas siya sa iglesia sa Corinto nga basin nasuko kaniya tungod sa iyang sulat ug mga pagbadlong. Kay kung mabasa nato sa 1 Corinto, pakasusama sa estrikto gid si Pablo may tungod sa pagbadlong kanila. Busa tungod niini wala niya makita si Tito, busa nabalakas siya. Wala niya makita sa Troas, busa misakay siya og barko ug nitabok siya paingon sa Macedonia. Ug dito sila nagkatagbo kang Tito ug nalipay siya pag-ayo sa balita nga gidawat sa mga taga-Corinto ang iyang pagbadlong kanila. Ug wala sila masuko, ug wala sila magmahay, ug wala usab sila manluod. Sa ato pa sa duha nila ka mga kamot, uban ang kasing-kasing ug huna-huna, gidawat nila ang pagbadlong ni Pablo kanila. Tungod niini nga nakita na ni Pablo si Tito dito sa Macedonia, ay pa nakahimutang ang kasing-kasing ni Pablo. O gisulatan na usab niya ang mga igsuon sa Corinto nga gikan sa Macedonia nga mao ang dos mga taga-Corinto o gihatod na sad kini ni Tito kanila. Makita nato diya sa atong screen pinaagi sa mga supporting verse nga kung unsa ang uban pagid niya kahimtang didto, kung unsa ang tuyo ni Pablo, kung unsa ang uban niya nga hisgot niini. Makita nato ug mabasa nato pinaagi niini kung unsa ang kasing-kasing ni Pablo para sa mga taga-Corinto. Sa ato pa, pagikan ni Pablo sa Efeso, ang una niyang tuyo mao ang pagsugat kang Tito sumala sa atong natun-an sa mga sulat ni Pablo ngadto sa iglesia sa Corinto nga mga pagbadlong tungod sa ilang pagpakasalaay. Ug ang ikaduhang tuyo ni Pablo mao ang amot sa mga kaiglesiyahan sa Macedonia ug sa Akaya alang sa galisod nga mga igsuon nga mga Hudiyo didto sa Jerusalem.
Kay plano ni Pablo nga iyang hapiton ang ilang mga amot sa dili pa siya muadto sa Jerusalem. Busa gipauna ni Pablo si Timoteo ug si Erasto aron sa pagpasabot sa mga iglesia nga hapit na siya aron maandam nila ang amot. Mabasa nato sa mga supporting verse ang uban pagay nga nahitabo dinhi. Mao'y tuyo ni Pablo sa pagpauna niya nilang Timoteo sa Macedonia tungod sa amot nga para itabang sa mga igsuon didto sa Jerusalem. Ug dili lisod alang ka Pablo ang pagbiya sa Efeso. Nganong dili lisod kay natrain na niya pag-ayo ug naagak na niya ang mga tinun-an didto. Hinumdumi gani 3 ka tuig ug tunga si Pablo didto ug gani naa na sila'y mga pangulo. Ug ila ganing gaipakaylap ang pulong sa Dios diha sa tanang mga dapit sa Asya. Busa ang plano ni Pablo magpadayon siya pagmisyon hangtod sa Roma. Mao'y plano niya karon nga makagawa siya sa Efeso, muadto siya sa Macedonia, sa Akaya, makauli sa Jerusalem, pero gapadayon siya pagmisyon sa Roma. Basahon nato ang sunod nga nahitabo. Diya sa mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod sa 6. Sa paghunong na sa kagubot, ang mga tinun-an gipakuha ni Pablo, ug human makapahimangno kanila, siya na namilit kanila og migikan paingon sa Macedonia. Sa ato pa, human sa pagpagubot ni Demetrio, wala man nila kadakop si Pablo. Ug siguro nga nakalaya si Pablo gikan niadto ug tungod niini gipasuguan ra niya ang mga tinun-an ug dayon na namilit siya ug migikan paingon sa Macedonia biya sa Efeso kung makita nato ang mapa. Diya sa bersikulo 2, sa nalatas na niya ang maong mga dapit ug nakahatag kanila og daghang pagdasig, miadto siya sa Gresya. So sa ato pa, gikan sa Efeso, wala mahisguti dinhi sa mga buhat nga nakaadto siya sa Troas. Pero sa laing mga sinulat, gihisgutan niya. Gikan sa Efeso, miadto siya sa Macedonia ug dayon nakaadto pagid siya sa Gresya ug nakahatag kanila daghang mga pagdasig. Diya sa bersikulo 3, ug didto nagpabilin siya sulod sa 3 ka bulan. Ug sa diha nga ang mga Hudiyo naghimo og laraw, batok kaniya, sa dihang mulawig na unta siya padulong sa Syria, mihukom siya sa pagpauli agi sa Macedonia. So sa ato pa, sa gapauli na si Pablo nga padulong sa Syria, mihukom siya sa pagpauli agi sa Macedonia. Dili lugar sakay sa barko dilayag padulong direkta sa Syria, pero ang iyang desisyon moagi siya sa Macedonia. Ug mikuyog kaniya sila si Sopater nga taga Berea, nga anak ni Pero, si Aristarco ug si Segundo nga mga taga Tesalonika, si Gayo nga taga Derbe, si Timoteo ug si Tikiko ug si Tropimo nga mga taga Asya. Mao lugar kini ang miuban kang Pablo gikan sa Gresya. Kung atong mahuna-huna, ngano kang inani kadaghan ang mga lalaki nga gimikuyog kang Pablo? Mga igsuon dinhi sa mga buhat, dili gihapon nato mahibaluan kay wala gisulat ni Lucas kung unsa ang tumong ni Pablo nganong mihukom siya sa pag-agi pauli sa Macedonia. Nganong wala siya musakay direkta sa barko dilayag padulong sa Syria. Ang usa nga kahimtang dinhi atong matiman-an nga nang kuha si Pablo ug mga amot gikan sa mga kaiglisyahan gikan sa Akaya ug sa Macedonia. Kung atong mahinumduman, hapit na ang kasaulugan sa mga Hudiyo nga gatambungan sa halos tibuok nga mga Hudiyo sa bisan diin sa tibuok kalibutan. Muadto sila aron sa pag-apil niini nga kasaulugan ug atong matiman-an nga si Pablo adunay dalang dakong kwarta para nga itabang ngadto sa mga igsuon nato nga kakalisod sa Jerusalem. Ug tungod niini, ang iyang hunahuna
Murag lisod kung musakay siya sa mga barko dilayag. Kay ang mga barko dilayag daghan og mga tao ug siguro nagkalain-lain ang mga kinaiya o kahimtang labaw sa tanan. Madungan niya didto ang mga galaraw ug dautan batok kaniya. Siguro kuhaon ng kwarta ug patyon siya ubasin gani ilabay sa dagat ang iyang lawas. Mo'y huna-huna ni Pablo. Busa mibaklay siya agi sa Macedonia ug mikuyog kaniya kini nga mga lalaki nga mo'y nahimo silbi saksi ug testigos sa kun unsa ang pagdumala ug ang pag-atiman ni Pablo niini nga kwarta. Bersikulo 5. Ug kini sila miuna ug naghulat kanamo sa Troas. Sa ato pa gisgutan ni Lucas nga sila but pasabot wala siya makauban. Kini sila ang team ni Pablo ug miagi sila sa Macedonia, pabaklay ug dayon naghulat silang Pablo kanilang Lucas dito sa Troas. Diya sa bersikulo 6, apan milawig kami. Sa ato pa nagpasabot si Lucas nga kami milawig misakay og barko dilayag gikan sa Filipos human sa mga adlaw sa pan nga walay patubo ug sulod sa 5 ka adlaw miadto kami kanila sa Troas. Diin nagpabilin kami sulod sa 7 ka adlaw. Sa ato pa pagkahuman ni Pablo agi sa Macedonia ug paghatag sa daghang mga pagdasig sa mga kaigsuonan, miadto siya sa Gresya. Siguro nakaadto sa iglesia sa Corinto. Makasiguro ta ug didto siya sulod sa 3 ka bulan uban sa iyang mga kauban. Ug sumala sa atong nahimbaw-an, natigom ang mga amot sa tanang mga iglesia alang sa mga igsuon nga galisod sa Jerusalem. Ug pag-abot sa panahon nga mulawig na unta si Pablo paingon sa Syria, dala ang amot, naa sila'y nabantayan nga daotang laraw sa mga Hudiyo. Base nagplano ang mga Hudiyo nga patyon nila si Pablo sa barko ug ilabay ang iyang lawas sa dagat aron mailog nila ang iyang gadad-on nga kwarta nga amot sa mga iglesia. Wala nato kahimbaw unsay ilang laraw apan wala mo padayon paglawig si Pablo. Ug nagbaklay hinuon sila agi sa Macedonia aron makalikay niadtong delikado nga posible nga mahitabo. Ug daghan ang kauban ni Pablo sa pagbaklay, mga taga-Akaya, taga-Macedonia, taga-Galacia ug taga-Asya. Kay basin sila ang gipauban isip mga testigos sa paghatod sa amot gikan sa ilang mga iglesia ngadto sa mga kaigsuonan nga galisod sa Jerusalem. Mga igsuon, pahinumdum. Importante nga atong atimanon ang kwarta sa kada iglesia sa limpyo ug hayag nga paagi aron dili makasulod si Satanas. Kay mga igsuon abi ninyo, ang kwarta usahay mo'y gakahimong kakapangdulan para sa daghan. Ang kwarta maayo, apan init pud kaayo para sa mga gaatiman. Busa, makita nato si Pablo kung unsa siya, kung giunsa niya pagpanalipod ang iyang kaugalingon nga wala siya magsalig, nga bisan sa iyang kaugalingon makaingon siya nga dili niya mahilabtan kini nga salapi, pero uban sa daghan nga mga testigos adunay magpamatuod kung giunsa niya kini pag-atiman hangtod nga makapaabot niya sa mga igsuon dito sa Jerusalem. Mga igsuon, ang tanang kalihukan may tungod sa kwarta sa iglesia kinahanglan nga naay testigos. May tungod sa mga iglesia nga gatindog na karon, dili nato malikayan. Ato lang ning dalikyatan. Naay mga salapi nga gakatigom, pinagig offering, ugani para nga makag tinabangay kita sa pag-atiman, uganganlan nato og transparent nga kahimtang. Ang gibuhat masayran sa kadaghanan. Ugani makapasabot diha sa mga simbahan para nga makalikay ta sa kung unsa posible ang buhaton ni Satanas nga makaguba dili lang sa imo nga gahawid niini nga salapi kung dili bisan sa mga igsuon nga adunay hiyas para sa paghatag niini nga salapi. Balik kita
sa kahimtang ni Pablo nga gadala karon og kwarta. Dili mabuhatan og tuis nga istorya si Pablo may tungod ni ining amot nga iyang gidala. Kay daghan ang mga testigos nga gapamatuod nga iya kadtong giatiman og insakto. Ug ang mga kauban ni Pablo sa panaw mao si Gayo, si Aristarco nga kung atong mahinumduman nga gidakop didto sa Efeso panahon nga gipagubot didto sa mga platiro, si Sopater, si Segundo, si Timoteo, si Tikiko ug si Trofimo. Base na apay uban gani nga wala lang kay siguti ni Lucas. Apan si Lucas nausab siya mga kauban, basin si Silas, wala sila mobaklay uban nilang Pablo. Kay misakay sila og barko dilayag. Ug ato kining mahimbawan diya sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 5. Kay gisulti ni Lucas nga kini sila miuna kanamo mo ang mabasa nato sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 5. Sa ato pa ang sila mao si Pablo apil ang iyang mga kauban ug ang kanamo mao ang kaugalingon ni Lucas ug ang iyang kauban. Ug ang grupo nilang Pablo nga nagbaklay ug ang grupo nilang Lucas nga nagsakay og barko didto nagtagbo sa Troas. Dalikyatan sa nato paghisgot ang tulo ka kasaulugan nga kinahanglan sa ulugon sa mga Israelita didto sa Jerusalem matag tuig. Kay bisan si Pablo mo'y iyang pagpaniguro nga sa dili pa moabot kini nga kasaulugan makaabot na siya didto sa Jerusalem. Isgutan nato kini nga mga kasaulugan. Una, mao ang kasaulugan sa pagsaylo. Ang una nga kasaulugan nga gabuhaton sa mga Hudiyo. Mauusab ang unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Dayon ang ikaduha, ang kasaulugan sa pan nga walay patubo mupadayon sulod sa 7 ka adlaw. Ug 50 ka adlaw pagkahuman sa kasaulugan sa pagsaylo, mao na dayon ang kasaulugan sa Pentecostes o ang adlaw sa Pentecostes. Gikan sa kasaulugan sa pagsaylo, 50 ka adlaw, mao na ang kasaulugan sa Pentecostes. Ug kada tuig, kung hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, puno ang mga barko nga gapaingon sa Israel. Kay daghan ang mga Hudiyo nga mupauli sa Jerusalem aron makaapil ni ining kasaulugan. Mga igsoon, mupadayon kita sa pagbasa sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 7 hangtod sa 12 kay si Pablo karon gapadulong na sa Jerusalem. Sa unang adlaw sa semana o kung atong hunahunaon sa adlaw sa Domingo, sa natigom kami aron sa pagpikas-pikas sa pan, si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod adlaw, nakigsulti kanila. Ug iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabii. Wala kita masayod kung asa sa taman, pero makainom tabasin taman sa alas 12. Tungod sa daghan niya nga gisulti, siguro mga pagdasig ug paglig-on ni ini nga mga tawo. Ug dito'y daghang suga sa lawak sa itaas, diin kami nagtigom. Ug diha sa bintana, naglingkod ang usa ka batan-ong lalaki nga ginganlan og Eutiko nga nakatulog pag-ayo samtang si Pablo nagpadayon paghihapon sa pagsulti. Usato pa, naay usa ka batan-on nga gapaminaw gihapon sa kun unsa ang gisulti ni Pablo dito sa bintana ug kini nga Eutiko nakatulog pag-ayo sa kamulo gapaminaw sa gapangsulti ni Pablo. Ug sa gidaog na gayud siya sa katulugon, nahulog siya gikan sa ikatulong andana ug gikuha nga patay na. Nana katas ang nahulugan ni ini nga batan-on ug kung atong hunahunaon, posible gid niya mabuhi pa. Gani nakita sa mga tawo, gikuha nila og nasusi nila nga patay na kini nga usa ka batan-ong lalaki nga mao si Eutiko. Bersikulo 10. Apan si Pablo nanaog ug miyuko kaniya. Ug samtang nagakus kaniya, miingon, ayaw kamo kahadlok kay buhi siya, matud pa ni Pablo. Ug sa nakasaka na si Pablo ug nakapikas-pikas sa pan, ug nakakaon, siya nakigsulti kanila og dugay hangtod sa pagkakaadlawon.
Ug unya migikan siya ug gidala nila ang batan-ong lalaki nga buhi ug sila nalipay. Nabanhaw karon si Eutico nga nahulog gikan sa ikatulo nga andana. Timan-e, gikan niini nga bersikulo nga nagsimba silang Pablo uban sa mga naluwas sa Troas. Ug nagsimba sila diha sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Kung atong mahinumduman, sa una nga mga panahon, halos tanan niya mga Hudiyo gasimba sila sa adlawng Sabado. Ug angan nila og adlawng igpapahulay. Apan pagkabanhaw ni Hesus, wala madugay, nagsugod ang mga naluwas sa pagsimba sa Domingo, kay mauman ang adlaw diin nabanhaw si Hesus gikan sa mga patay. Ug ginganlan sa mga naluwas ang Domingo nga adlaw sa Ginoo. Ug mao kini ang hinungdan nga kutob karon ang kasagaran nga tigsimba sa mga iglesia Domingo. Naay ubang mga relihiyon, daghang mga relihiyon sa kalibutan, ug naay uban nga gasimba sa Sabado. Ug naapoy uban nga dili mukaon sa ubang mga pagkaon. Apan tungod kini nga wala pa sila makasabot, may tungod sa balaod ni Moises. Para kanila istrikto o gusto nila nga tumanon pa kini ug nagtuo sila nga kinahanglan magkinabuhi sila ilalom sa balaod ni Moises, pero mga igsuon nasayop ra sila kay dili gani sila mga Hudiyo. Dili sila mga Hudiyo, wala sila labot sa balaod ug dili sila kinahanglan nga mosunod niini. Timan-i usab nga niining panahon nilang Pablo, wala pa sila mga simbahan, busa gatigom sila sa mga balay. Ug diha niya gatigumon ang mga igsuon o gahisgutan sa mga pagdasig ug paglig-on kanila. Sama usab kanato dinhi sa atong panahon karon, di ba? Naay mga igsuon nato nga gatigom sila panahon sa Sabado. Sabado kami gasimba kay naay mga rason nga kinahanglan pud hatagan og pagtagad. Ang uban gasimba og Biyernes. Ubasin ang uban Lunes. Kay wala man kini bakante nga lain nga mga adlaw, posible nga maura ang panahon o adlaw nga maatuan sila sa magwawali. O ang uban kadaghanan Domingo. Na wala may problema niini basta nga makahatag kita og panahon para sa Ginoo. Ug mga igsuon sa ato pong panahon karon, dili tanan nga mga igsuon nga tumutuo adunay mga simbahan. Daghan gani ang mga gasimba ug katigom lang diha sa mga balay. Samot na kung atong mahinumduman pagsulod sa COVID nga nahimo nga nakapabalhin gid pag-ayo sa kahimtang, daghan sa mga igsuon nga diha na lang magtiguman sa balay ug anganlan og simbalay tungod kay daghan mga rason nga maoy hinungdan nga mao ni ang ilang pagabuhaton. Badayon kita sa ato pa si Pablo dito sa Troas ug gitigom niya ang mga igsuon dito sa usa ka balay ug nanudlo siya agig mga pagdasig ug paglig-on niining tungang gabii dito sa Troas. Nagpahayag si Pablo kutob sa tungang gabii ug nakatulog si Eutico, usa ka batan-ong lalaki nga naglingkod diha sa bintana. Ug nahulog siya, wala siya makakaya, giabot siya katulog ug nahulog gikan sa ikatulong andana ug namatay. Apan mikanaog si Pablo ug iyang gigakus ug nabanhaw si Eutico gikan sa mga patay ug nalipay ang mga tinun-an sa Troas sa dihang nadala nila si Eutico nga buhi. Mga igsuon, katingalahan gid kay kini. Katingalahan kay ang mga milagro nga gibuhat sa Dios pinaagi sa mga apostoles. Pero mga igsuon, karon nga panahon na wala na gayud kitay makita nga mga milagro nga sama ni adto. Kung atong mahinumduman, daan nag-ingon ug nagsulti ang Dios nga adunay katapusan sa mga milagro. Ug karon nahanaw na gyud ug dili nato makita ang sama sa nahitabo dinhi kang Eutico.
Mga igsuon, padayon kita sa pagbasa diya sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 13 hangtod sa 38. Kini nga mga bersikulo dinhi makaingon kita nga mga emosyonal nga gisulti ni Pablo diini nga mga bahin nga hapit na siya mobiya ngadto kanila. Kay dinhi makita nato ang usa ka prinsipyo o insakto nga buhaton isip Pangulo sa iglesia nga gipanalig kanimo sa Ginoo. Usa mga igsuon gikan niini nga bersikulo, kung ikaw Pangulo o gaambisyon ka nga mahimo nga Pangulo, timan-ik kini. Timan-ik kini nga gisulti ni Pablo agig pagdasig o pagpahimangno sa mga Pangulo dito sa Mileto. Ug pinaagi niini makita nimo kung unsa ang angayan nga ikinabuhi o ang pagdumala sa iglesia nga mahal ang pagpalit ni Jesus aron lang mahimo sila nga tumutuo. Basahon nato ang bersikulo 13 hangtod sa bersikulo 38. Apan kami nga miuna ngadto sa barko milawig padulong sa Aso. Sa tuyo nga didto among pasakyon si Pablo, kay maoy iyang tugon nga buot siyang muadto didto nga maglakaw. So sa ato pa si Lucas miuna sila sa pagsakay sa barko padulong sa Aso. Ug gani pa si Pablo ilang pasakyon didto kay si Pablo nagsulti nga maglakaw lang siya padulong didto. Bersikulo 14, sa pagsugat niya kanamo didto sa Aso, amo siyang gipasakay ug miabot kami sa Mitilene. Ug gikan didto milawig kami ug sa pagkasunod adlaw miabot kami sa atbang sa Kiyo. Sa pagkasunod adlaw midunggo kami sa Samos ug sa pagkasunod nga adlaw miabot kami sa Mileto. 16. Kay nakahukom si Pablo nga musaylo lamang sa Episo. Usa wala siya moapit sa Episo, nagdirect siya sa Mileto. Kay ang posible nga hunahuna ni Pablo, kung muapit siya sa Episo, daghan ang mga igsuon nga gahulat kaniya didto. Daghan ang mga igsuon nga gusto maminaw sa iyang mga pagdasig o mga paglig-on kanila, o posible nga malangan gid si Pablo kung muapit didto, kay ang mga igsuon gimingawan gid niya pag-ayo. Busa si Pablo nakahukom, dili ko mo hapit sa Episo, musaylo lang ko. Malikon ko sa pagbasa. Kaya nakahukom si Pablo nga musaylo lamang sa Episo aron dili siya malangan dito sa Asya, kay siya nagdali sa pag-abot sa Jerusalem kung mahimo sa adlaw sa Pentecostes. Bersikulo 17, gikan sa Mileto, nagpasugo siya ngadto sa Episo sa pagtawag sa mga kadagkuan sa iglesia. Sa ato pa, ang daghan nga mga pangulo nga didto sa Episo, gipasuguan ni Pablo nga muadto sila sa Mileto. Bersikulo 18, ug sa pag-abot na nila, siya miingon kanila, kamu gayud nahibalo kung giunsa nako sa pagkinabuhi uban kaninyo sa tanang panahon sukad pa sa unang adlaw sa akong pagtunob sa Asya. So sa ato pa mao ang mensahe ni Pablo, pagsulti ni Pablo ngadto sa mga pangulo, kamo nakasusi, kamo nakakita, kamo gayud nahibalo kung giunsa nako pagkinabuhi uban kaninyo sa tanan nga panahon, sa kalisud man ug sa kahayahay, sugod sa akong pagtunob sa Asya. Gisulti ni Pablo ug siguro iyang gipahinumdum sa mga pangulo nga karon naa sa iyang atubangan dito sa Mileto. Gipauna-una na niya kanila kung giunsa-unsa ni Pablo paglahutay sa tanan niya mga kalisdanan, kahayahay man ug kalisod, kung giunsa-unsa niya pagkinabuhi sa sugod pa lang sa pag-abot ni Pablo sa Episo. Diya sa bersikulo 19, nag-alagad ako sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos ug uban sa mga luha ug sa mga pagsulay nga miabot kanako tungod sa laraw sa mga Hudiyo. Sa ato pa,
sa pagkinabuhi ni Pablo, gipakita niya ngadto sa mga pangulo sa Efeso nga si Pablo nag-alagad uban sa dakong pagpaubos. Mga igsuon, adunay pagpaubos sa tao. Apan si Pablo, gisulti niya nga sa dakong pagpaubos. Siguro kung naapay nagpaubos sa iyang mga igsuon, mas labaw pa ang iyang gibuhat nga iyang gipakita ngadto sa mga igsuon sa Efeso. Uban sa mga luha, naay mga panahon nga makahilak si Pablo. Siguro sa pag-atiman sa mga igsuon nga mga tumutuo. Uban sa mga luha ug bisan sa mga pagsulay, ug bisan gani sa mga laraw sa mga Hudiyo kining tanan, ingon ni Pablo, uban sa dakong pagpaubos, nag-alagad ako sa Ginoo. Versikulo 20, wala nako pakyasa ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo, ug nagtudlo kaninyo diha sa kadaghanan ug diha sa inyong kabalayan. Mga igsuon, si Pablo usa ka pangulo ug misyonero usab. Apan makita nato sa kinabuhi ni Pablo ug misulti siya nga wala nako pakyasa ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo. Mga igsuon, maayo kaayo nga kinaiya isip pangulo. Nga dili kita maulaw, dili kita mataha, dili kita mupakyas sa pagsulti sa mga igsuon niya kung naay pananglitan, makadaot kanila, sultihan nato sila. Istoryahan nato sila, pahimangnuan nato sila, ug kung kini makaayo man, dasigo nato sila. Sama sa gibuhat ni Pablo, bisan sa kadaghanan ug bisan sa kabalayan, buhato niya ang tanan, musulti siya para sa mga kaayuhan. Sa ato pa, kung pangulo ka, dili lang ka makasulti diya sa kadaghanan panahon sa panimbahon. Makabisita pud ka diya sa mga balay. Ug makasulti ka, makapangumusta ka. Kung unsa ang ilang kahimtang, ug labaw sa tanan, kung naa sila sa pagsulay, ug kung base naa sila sa sala, angayan nimo sila nga pahimangnuan, ug dal-on nimo sila sa pagkamatarong nga mao ang gitawag kanila sa Ginoo. Mga igsoon, baliko nako kini. Wala nako pakyasa matud pa ni Pablo ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo. Wala si Pablo mataha sa pagsulti sa kun unsa ang makaayo sa kadaghanan. Mga igsoon, mao usahay dako nga babag para sa mga pangulo. Nga usahay, maulaw kita sa pagsulti, maulaw kita sa pagprangka, kay siguro makaingon kita nga basin dili paminawon, basin dili nila dawaton, basin kita pa mo'y himuon nga sayop. Pero mga igsuon, huna-hunaa kini sa makadaghan. Buhata ang imong trabaho, ug pasagdi nga ang Dios maoy mulihok sa kun unsa ang resulta. Basta lang, makahuman ka sa gipiyal kanimo sa Ginoo. Baliko nako sa pagbasa, wala nako pakyasa ang pagsulti kaninyo sa bisan unsa nga makaayo, ug nagtudlo kaninyo diha sa mga kadaghanan, diha sa kadaghanan, ug diha sa inyong kabalayan. Nga nagpamatuod sa atubangan sa mga Hudiyo ug sa mga Grigo, may tungod sa paghinulsol ngadto sa Dios ug sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, dili lang kay muhulat kita nga naay magpawali, aya kita magwali. Gikan niini nga bersikulo, gipakita ni Pablo nga bisan ang pag-adto ug pagpangita sa mga tao, bisan diha sa mga Hudiyo ug bisan sa mga Grigo, nag-adto si Pablo, mibisita sa mga kabalayan ug bisan diin ug nagtudlo may tungod sa paghinulsol ngadto sa Dios ug sa pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Mao'y gibuhat niya. Gikan niini nga bersikulo makita nato basin giisa-isa ni Pablo pagtan-aw ang kada pangulo. Agig pagpamatuod nga nakakita mo, nakabantay mo, nakasusi mo, nakita ninyo, awatai ko ninyo
Siguro mo isulti ni Pablo para kanila. Ug wala gid makulang sa pagpahimangno ni Pablo ngadto kanila para sa mga pangulo dito sa Episo nga gipaadto niya sa Mileto. Bersikulo 22, miingon si Pablo, ug karon tan-awa, minanduan sa Espiritu, muadto ako sa Jerusalem nga wala mahibalo ug unsay mahitabo kanako didto. Wala mahibalo si Pablo kung unsa ang iyang maabtan didto. Nagpadayon sa pag-ingon, bersikulo 23, gawas nga sa matag lungsod ang Espiritu Santo nagpasidaan kanako nga ang mga gapos ug mga kasakit nagpaabot kanako. Sa ato pa si Pablo wala malimdi sa iyang pang-misyon nga mga kalihukan, sa iyang pagwali may tungod kang Hesus sa nagkadiing dapit. Si Pablo miprangka karon nga muadto ko sa Jerusalem pero wala ko masayod kung unsa ang akong dangatan dito. Gawas lang, matud pa ni Pablo, nga ang mga gapos ug mga kasakitan mo'y akong maabtan. Sa ato padaan man butang sa kasing-kasing ni Pablo nga sa pag-abot niya ni ini nga dapit, kung dili pagsulay, kasakitan ang iyang maabtan, prisuhan, bilangguan, ug dayon mga pag-antos, basin bunalan. Diba? Susama sa iyang mga nangagian. Pero diha sa 24, mao kini mas labaw nga gipakita o gisulti ni Pablo nga prinsipyo niya nga bisan pa man niining tanan niya mga pag-antos ug mga pagsulay, matud pa niya sa bersikulo 24, hinuon ako wala mag-isip sa akong kinabuhi nga bililhon o mahalon alang kanako, basta lamang mahuman nako ang akong tulumanon ug ang katungdanan nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagsaksi alang sa maayong balita sa grasya sa Dios. Sa ato pa, kining tanan nga mga pag-antos ni Pablo, kining tanan nga iyang paglahutay, kining tanan nga pag-atiman niya sa iglesia adlaw sa gabii, mubisita siya sa mga balay, sa walay kataha sa pagsulti kung unsay makaayo, matud pa niya kining tanan dili man mahal kung unsa ang akong maabtan. Kay ang mas labaw sa tanan nga mahal, mahuman ko lamang ang trabaho nga gipiyal kanako sa Ginoo. Ang tulumanon nga gisalig ni Ginoo kanako mao ang pinakaimportante ug dili nako huna-hunaon kining mga butang nga mo'y akong maabtan. Maisuon para kang Pablo, ang maayo nga kinaiya sa Pangulo, andam sa paghatag sa iyang kinabuhi. Bisan pa man kung lisod ang pag-atiman sa iglesia, pero gikinahanglan, buhata, tungod sa imong gugma, para sa Dios, ug sa iyang gipiyal kanimo nga trabaho, isip Pangulo. Bersikulo 25, ug karon tan-awa, ako nahibalo, nga kamong tanan nga akong naatuan sa pagwali nako sa gingharian, dili na makakita sa akong naong. Sakit kaayo kini nga huna-hunaon para sa mga pangulo nga basin sobra sa 15 nga nakaadto lang nga human niya sulti sa tanan niyang kahimtang sa posible nga iyang maabtan sa Jerusalem, labaw sa tanan miingon siya, karon tan-awa, nahibalo mo, kamong tanan nga akong naatuan sa pagwali, dili na makakita sa akong naong. Gikan niini. Bersikulo 26, matud pa ni Pablo, pagpadayon, busa, niining adlawa, ipamatuod nako kaninyo nga ako walay sala sa dugo ninyong tanan. Nganong walay sala si Pablo? Nganong kinahanglan dili siya iblim? 27, kay wala man ako itago kaninyo ang tanang katuyuan sa Dios. Wala man ako ihikaw kaninyo ang tanan gisulti nako, tanan makaayo. Musa dili siya pakasad-on mahitungod sa kada usa ka tawo
na luwas man o wala kat luwas kay gibuhat niya ang tanan nga pag-ayom-ayom para lang nga ang tao makaabot og paghinulsol ug mutuo sa Dios. Versikulo 28. Bantayan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok pundok. Sa ato pa, matud pa ni Pablo, bantayan ninyo ang inyong kaugalingon. Mga igsuon, kung pangulo ka sa iglesia, dili lang kay para sa mga iglesia sa Efeso ang gisulti ni Pablo. Para man usab kini kanimo. Kung ikaw usa ka pangulo, bantay ang imong kaugalingon nga mahimo nga maayo nga panag-ingnan para sa kadaghanan. Bantay ang imong kaugalingon nga dili ka mahimong kasalagpitanan sa daghan. Ug bantay ang imong kaugalingon nga basin masalagpit ka sa kwarta o sa bisan unsa paman. Mahimo nga paniguruhi ang pagsunod sa Ginoo nga pikit sa iya ug likay sa mga posible nga makahatag kanimo pagka-disqualified sa imong pagkapangulo. Bantay ang imong kaugalingon ug labi man usab ang tibuok pundok. Unsa kini nga pundok? Ang iglesia, ang mga tumutuo nga gipanalig kanimo sa Ginoo. Bantay kini matud pa ni Pablo ngadto sa mga pangulo sa taga-Efeso nga niini ang Espiritu Santo naghimo kaninyo mga tinugyanan. Kamo ang nahimo nga gwardya niini nga iglesia. Busa kinahanglan kamo sa pag-atiman sa iglesia sa Dios nga iyang nabatunan pinaagi sa dugo sa iyang kaugalingong anak. Mahal kayo ang pagpalit ni Hesus sa matag usa ka nagtuo. Busa ikaw nga pangulo, bantay ang pundok ug bantay pud ang imong kaugalingon. Versikulo 29. Ako nahibalo nga sa akong pagbiya ang bangis nga mga lubo musulod nganha kaninyo nga walay sayluan sa panon. Busa bantay ang pundok, mga pangulo. Matud pa ni Pablo sa Episo, kay sa pagbiya niya adunay mga bangis nga mga lubo nga musulod ngadto sa mga pundok ug wala sila'y sayluan bisan usa na lang. Ang tumong nila pagdagmal ug pagdaot. Ug kini nga mga bangis nga mga lubo mga igsuon mauning gahisgutan nga mga mini nga mga magtutudlo. Nga ang ilang hunahuna musulod sila sa mga simbahan ug gani mutudlo sila sa mga sayop nga mga pagtulunan. Ug kung naa kay mabantayan ikaw pangulo, mga igsuon, paniguruhi nga walay bisan usa nga masalaag sa insakto ug kamatuoran nga makapundasyon diha kang Hesus. Mga igsuon, abi ninyo, human niini nga mga hitabo, human niini nga gisulti ni Pablo ngadto sa mga pangulo, wala kadugay. Daghan sa mga mini nga mga magtutudlo ang nagpukan sa baruganan sa mga magtutuo. Ug gani nagpadayon pa si Pablo di sa bersikulo 30. Ugikan gayud kaninyo adunay mutungha nga mga taong magsulti og sukwahi nga butang aron sa pagdani sa mga tinun-an sa pagsunod kanila. So sa ato pa karon naay gisgutan ni Pablo nga gikan sa gawas musulod sa mga pundok ug magpahisalaag nga pakasusama sa bangis nga mga lubo apan aduna pagigikan mismo sa pundok nga mutindog ug magpasalaag ug magsulti ug magngasukwahi nga mga butang para lang madani ang mga tinun-an. Ug basin gani aduna gyud mo tindog nga pangulo ug ang iyang tumong gusto niya nga siya mo'y tuuhan, gusto niya nga siya mo'y insakto, siya mo'y dawaton, ug basin gani dili niya gusto nga ipasunod ang uban niya mga magtutuo sa lain niya mga pangulo. Mga igsuon, kung naamoy masusi o makita niini, ambot kun unsa ang iyang kahimtang diha sa Dios. Makaingon ta nga lahi siya nga pangulo. Basin lahi ang iyang tuyo, basin ang iyang gusto pagbahin-bahin sa iglesia. Mao kini ang usa nga bantayan nga basin makapasalaag siya nga mao hinuoy mahimo nga hinungdan nga ang iglesia magubot ug magkabahin-bahin.
Matod pa ni Pablo, bantay ang inyong kaugalingon ug bantay usab ang tibuok pundok. Versikulo 31, mupadayon kita. Busa pagbantay kamo o hinumdumin ninyo nga sulod sa tulo ka tuig sa adlaw o gabii wala ako muhunong sa pagpahimangno sa matag usa kaninyo. Uban sa luha. Diba? Siguro na ay mga gibisita ni Pablo nga mga gahi. Dili mo dawat sa mga pahimangno o mga pagtudlo. Si Pablo makahilak ug base na ay mga pagsulay nga sobra pa nga murag dili niya makaya. Nag-ingon si Pablo, hinumdumin ninyo nga sulod sa tulo ka tuig adlaw ug gabii wala gid kumuhunong sa pagsulti ug makaayo kaninyo. Uban sa mga luha, mga igsuon, kung pangulo ka sa iglesia, dili makalimod nga naay mga panahon nga makahila ka. Naay mga panahon nga mubati kag kaluya o siguro dili ka makakaya. Pero mao kini ang imong trabaho. Ayaw paghunong ug bantay ang tibuok panon. Versikulo 32. Ug karon ni Pablo, ako magtugyan kaninyo ngadto sa Dios ug sa pulong sa iyang grasya nga makahimo sa paglig-on kaninyo ug sa paghatag kaninyo sa panulundon uban sa tanang mga gibalaan. Si Pablo, kining tanan nga iyang gihisgutan. Karon itugyan niya, matud pa niya, itugyan ko kamo ngadto sa Dios ug sa iyang pulong grasya nga mao'y makalig-on kaninyo. Ug mao pagi makahatag sa mga panulundon, premyo. Dili lang sa akoa, dili lang sa ninyo, kung dili sa tanan nga mga nagtuo, matud pa niya. Versikulo 33, wala ako maibog sa plata o bulawan o bisti ni bisan kinsa. Dili mo'y akong tuyo. Ang pagmisyon, ang pag-anhi sa Episo, para nga kaibugan ang inyong mga plata, ang inyong mga salapi, ang inyong mga bulawan o bisan ang inyong mga bisti, wala ako maibog ni ana. Kamugay na hibalo nga kining mga kamuta, siguro iyang gipakita ang iyang mga kamot. Kining mga kamuta, mao'y nag-atiman alang sa akong mga panginahanglan ug sa akong mga kauban. Mga igsuon kung atong mahinumduman, ang trabaho ni Pablo tigbuhat og mga tulda. Ug siguro nga kung naa siya'y panahon, siguro nga mubuhat siya og mga tulda. Ug gani sa iyang mga sinulat, nagsulti siya nga nakontento siya sa pagkinabuhi. Naay mga panahon nga kulang siya og tulog. Sige trabaho para lang nga masuportahan niya ang iyang ministry. Ilabi na gid sa pagsangyaw sa daghan nga mga tawo. Si Pablo mga igsuon nagtrabaho para sa panginahanglan sa iyang kaugalingon ug labi man usab sa panginahanglan sa iyang mga kauban. Nakita ninyo, matud pa ni Pablo ngadto sa mga pangulo. Versikulo 35, ang tanang mga butang, gipakita nako kaninyo, nga ang mga maluyahon kinahanglan inyong tabangan, pinaagi sa samang paghago, nga maghinumdum sa pulong sa Ginoong Hesus, nga iyang gisulti, labaw pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Balikon ko kini. Labaw pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Mga igsuon, makainumdum ta adunay mga pangulo nga murag dako ang gipanalig kanila sa Dios nga panalangin labi na gid sa pinansyal nga bahin. Mga igsuon, kinahanglan niya makauna-huna kamo sa pagsuporta sa mga kalihukan sa Dios. Dili kini sugo, pero mas makaayo sama sa gibuhat ni Pablo. Ug atong huna-hunaon nga ang salapi nga moabot kanato, himuon nato nga kita igo lang giagihan sa Ginoo. Igo lang gisalig sa Ginoo ug ato usab ipanalangin sa daghan. Kay ang prinsipyo ni Pablo sa paghatag labaw pang bulahan. Labaw pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Huna-hunaa gani sa makadaghan. Kung ikaw ang pirmi hatagan,
makaingon ta nga unsay nahitabo kung tumutuo ka nga dili ka kabalo mohatag ug gahulat ka nga ikaw hatagan, murag makaingon ko nga murag nalimot ka kung unsa ang imong gisaligan. Nalimot ka kung unsa kagamanan ug kung unsa makahimo sa mga imposible nga butang ang Dios nga nagluwas kanimo. Busa unta makainomdo ang matag usa nga mga tumutuo. Unta ikinabuhi nato kini nga gisulti ni Pablo, labaw pang bulahan, panalanginhon ang gahatag kaysa gadawat. Versikulo 36, ug sa nakasulti na siya niini, siya miluhod ug nagampo uban kanilang tanan. Silang tanan mihilak ug si Pablo ilang gigakus ug gihalukan, nga nasubo labaw sa tanan tungod sa pulo nga iyang giingon, nga dili na sila makakita sa iyang naong. Ug siya ilang gihatod ngadto sa barko. Isuon mao kini ang pinakasakit nga nahitabo. Nga nagsulti si Pablo, mubiya na kanila ug di na siya makita nila pag-usab. Ug siguro nga ang kada usa gusto nga makagakus kang Pablo, makahalok kay mo'y gawi sa mga Hudiyo, muhalok ang lalaki sa iyang kauban nga lalaki, ug basin sakit ang ilang duhan, gusto nila nga si Pablo magakus nila sa dugay-dugay nga panahon, pero labaw sa tanan ang ilang pinakasakit nga bation, kini ang katapusan. Kini ang katapusan ug wala sila kabalo kung unsa ang mahitabo kang Pablo pag-abot gid niya sa Jerusalem. Dayon nagampo sila uban kanilang tanan ug giatod nila si Pablo dito sa barko. Mga igsuon, baliko nato kini nga mga bersikulo nga para sa ako makahuluganon kaayo ug angay nga itisok sa atong mga alimpatakan ug ibutang sa pinakasudlunon sa atong kasing-kasing ug dili nato kanus kalimtan. Ang kasing-kasing ni Pablo para sa mga pangulo dito sa Episo. Mga igsuon, kining pagpanamilit ni Pablo sa mga pangulo sa Iglesia Episo, ilabi na ang iyang gihisgutan may tungod sa iyang ministry, ang ayan niya kaibgan sa tanang mga pangulo sa mga iglesia. Kung ikaw pangulo, kaibugi kini nga kinaiya o gibuhat ni Pablo. Kung pamulo ka, awatai siya. Kung gusto kang mahimo nga usa ka labaw nga sulugoon ni Hesus, kung gusto ka mahimo nga epektibo nga pangulo sa iglesia, ug kung gusto ka mapremyuhan ni Hesus sa pagbalik niya alang kanato, awati kini nga trabaho ug pagkinabuhi ni Apostol Pablo. Mga igsuon, nindot ug makadasig para sa mga pangulo kung inani ang atong mabuhat para sa iglesia nga gipanalig kanato sa Ginoo. Una, gisulti ni Pablo, nag-alagad siya sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos. Ang labaw nga mga sulugoon ni Hesus gay kinabuhi nila ang pagpaubos. Kung magpataas ang pangulo sa iglesia, mabagsak ang iyang trabaho ug dili kaayo motubo diya sa Ginoo ang iyang mga sakop. Mga igsuon, kung unsa ang kinaiya sa pangulo, mauusab ang gaawatan sa mga tumutuo. Busa kung makita nila diya sa imong kinabuhi ang dakong pagpaubos, posible usab nga mo'y awatan nila, maglaka gani siguro sila sa pagpaubos. Musa nag-ingon si Pablo, nag-alagad siya sa Ginoo uban sa dakong pagpaubos. Mga igsuon, wala kitay angayan nga labanan. O ipasigat mo sa atong kaugalingon. Kay si Hesus ang nagluwas kanato. Gikan sa atong pagkamakasasala, walay nakita nga maayo dinhi kanato. Ug wala kitay mahimo. Busa ilhon nato kini. Ug magpaubos kita og dili nato ipataas ang atong kaugalingon. Nag-ingon pa si Pablo nga wala niya pakyasa ang pagsulti kanila sa bisan unsa nga makaayo. Mga igsuon, usahay gababag sa mga pangulo ang ilang kataha. Ang pagsulti sa insakto,
Gahuna-huna sila nga basin dili dawaton, basin madaot ang among relasyon kung isulti ko kini kaniya tungod sa kataha. Wala nimo mabuhat ang trabaho nga gipiyal kanimo sa Ginoo. Gahilumra ka. Imbis na unta sila higayon sa pagtudlo ug pagpahimangno sa ilang tinun-an. Lisod baya usahay ang pagtudlo mga igsoon. Tinuod ka na. Lisod gid usahay ang pagtudlo. Lisod ang pagpahimangno. Lisod ang pag-agak sa mga igsoon ug usahay mubati ang pangulo sa kataha ug kahadlok apan kinahanglan nga mubarog ang pangulo ug tabangan niya ang iyang mga igsoon aron motubo sila diya sa kang Ginoo. Kung ikaw usa ka pangulo, ayaw pakyasa ang pagsulti sa imong tinun-an ug bisan unsay makaayo kanila uban sa pagpaubos buhata. Ipalayo ang pagkataha ug si Jesus maglig-on ug magtabang kanimo bisan unsa pa kalisod ang imong maatubang nga mga problema diha sa iglesia. Mga igsuon, andam si Pablo sa pag-antos alang kang Jesus. Miingon gani nga naghulat kaniya ang mga gapos ug mga kasakit diha sa matag lungsod nga iyang maadtuan. Kay maugay kini ang nahitabo kang Pablo. Angtod nga gipatay dito sa Roma. Kinahanglan nga andam ang pangulo sa pag-antos tungod sa iyang pagdala sa ngalan sa Ginoo. Kinahanglan ka mag-antos ug dawata kung unsa ang posible nga mahitabo kanimo. Mga igsuon, bisan pa man niining tanan, wala isipan ni Pablo ang iyang kinabuhi nga bililhon. Importante, wala niya isipang iyang kaugalingon nga mahalon. Basta lamang mahuman niya ang iyang katungdanan nga nadawat niya gikan kang Ginoong Hesus. Bisan unsa nga nahitabo kang Pablo nga mga pagdutos, mga pagdaog-daog, mga kasakitan, gidawat niya tanan. Basta lang nga iyang mahuman ang iyang lumba, ang iyang journey nga diha siya gibutang sa Ginoo. Bisan paghangtod sa kamatayon, wala niya kini isapayan. Basta lang mahuman niya ang iyang katungdanan. Miingon si Pablo nga ako walay sala sa dugo ninyong tanan. Kay ngano, wala man niya ihikaw gikan kang bisan kinsa ang maayong balita. Hinuon, iyang giwalihan ang tanang mga tao kutob sa iyang mahimo. Bisan asang dapit, bisan unsa nga kahimtang, tanan gibuhat niya para kang Ginoo. Maayo kung makatistigos ang tanang nga magwawali sa sama ni ining giingon ni Pablo. Maayo kaayo nga na tay madunggan nga inani ang akong nabuhat pakasusama sa gibuhat ni Pablo. Ug mga igsuon, unya gidasig ni Pablo ang mga pangulo nga bantayan nila ang ilang kaugalingon. Kung dili matiman sa pangulo ang iyang kaugalingong kinabuhi, ma-failure ra ang iyang pagdala sa mga karnero sa Ginoo. Kinahanglan nga ipokus gid sa pangulo ang iyang kasing-kasing diha sa gisalig kaniya sa Ginoo nga trabaho. Kay makapanubag man ang matag pangulo dito kang Ginoo may tungod sa ilang pagdala sa iglesia. Kung wala nimo atimana ang iglesia nga gipanalig kanimo sa Ginoo, sa pag-atubang nimo kang Hesus, makapanubag ka. Mahal kaayo ang iglesia nga gipanalig ni Hesus ngadto sa mga pangulo kay kaugalingon niyang dugo ang iyang gigasto para maiyang iglesia. Musa inumduman nato. Dugang pa, nagpasidaan pa si Pablo sa mga pangulo nga naay mga bangis nga mga lubo nga mosulod sa iglesia ug kasagara kini nga mga lubo, mga mini nga mga magtutudlo nga gusto magwatas-watas sa iglesia. Wala sila'y labyan, wala sila'y kaluoy. Ang mga mini nga mga magtutudlo, wala sila'y gugma alang kang Hesus. Kay ilang gahigugmaon, maura ang ilang kaugalingon. Kung naay makaabot sa inyo nga mga mini nga mga magtutudlo, ayaw tagayog pagtagad ang ilang mga tudlo. O doktrina man lang,
o panalipdi ang inyong mga karnero aron dili sila tukbon niining mga lubo. Gani nag-ingon si Pablo nga naay mutungha nga mga mini nga mga magtutudlo gikan kanila mismo sa pundok sa mga tumutuo, sa ato pa gikan sa sulod sa iglesia. Naay mutungha nga mudagmal sa iglesia og mailhan kining mini nga mga magtutudlo kay magsulti sila og sukwahi nga butang aron sa pagdani sa mga tinun-an, sa pagsunod kanila ug dili kang Hesus ug sa kamatuoran. Gusto niya ipasunod sa iya, pero dili niya ipasunod sa kung unsa ang gusto sa Dios para kaninyo. Sa kung naamoy mabantayan niya niini, kinahanglan magbantay. Kinahanglan niya magbantay ang mga pangulo alang sa ilang kaugalingon ug alang usab sa ilang mga karnero. Tanan gayud kinahanglan at imanon. Matud pa ni Pablo. Ug nagpahinumdum pa si Pablo sa mga pangulo nga taga Efeso kung unsay ilang nakita kaniya sulod sa 3 ka tuig nga sa adlaw ug gabii wala siya naghunong sa pagpahimangno sa kada usa kanila uban sa mga luha, maoy paawatan usab ni Pablo kanila. Wala maibog si Pablo sa bulawan o mga bisti, plata ni bisan kinsa. Dili siya naong og kwarta. Ang iyang kaugalingong mga kamot maoy nag-atiman sa iyang panginahanglan o sa panginahanglan usab sa iyang mga kauban. Naghago si Pablo para sa iyang kaugalingon niya mga gasto. Busa ang mga pangulo nga naa sila'y mahimo, maayo kung parehasan nila si Pablo. Ug saportahan usab nila ang ilang kaugalingon ug ang ilang kauban sa team kung kinahanglanon. Mo'y maayong nga buhaton sama sa gibuhat ni Pablo. Gitudlo ni Pablo ang paghago ug sige niya giwali nga labaw pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Kamatuoran gid kini. Ug dako ang atong ginansya kung ato kining tipigan nga pagtulun-an diha sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo nato manggihatagon ug mauman usab kita. Angay natong barugan kini nga prinsipyo sama sa gisulti ni Pablo. Sa nakasulti na si Pablo niining tanan, miluhod siya og nagampo uban kanilang tanan nga gihigugma niya nga mga pangulo ug mihilak silang tanan ug ilang gigako si Pablo ug gihalukan nga nasubo labaw sa tanan tungod sa giingon ni Pablo nga dili na sila makakita sa iyang naong. Ug unya nakabiya kanila si Pablo sakay sa barko dilayag nga gapaingon sa Jerusalem kay ilan ang ihatod ang amot sa mga iglesia ngadto sa mga kaigsuonan didto nga kakalisod. Maisuon, wala na makabalik si Pablo gikan niini nga iyang pagbiya. O para sa pagtapos, naa kitay homework nga atong gabuhaton diya sa pinamilya nga kahimtang, siguro human sa pagpanihapon. Basahan ninyo kini diya sa mga buhat kapitulo 20, 1 Corinto kapitulo 16 bersikulo 2, Kolosas kapitulo 2 16 17, sa uban pang mga bersikulo nga atong ipakita diya sa screen. O buhatan ninyo kini para sa pagdasig ug pagligyon sa inyong pamilya nga mas makasukad kamo diya sa pulong sa Ginoo. Salamat mga igsuon ug maayong adlaw kanatong tanan.